Paakyat daw sir o pababa? Pababa, sir. Pababa nga naman sir. Hindi ka na maghihirap, sir. Sa kaon. Kaon kaya nga naman. Para after ginhawa naman. Dulhog. Pa yung dulhog ka. Oo, kay di mo kamuhangak. Kung ari kas dulhog. Sa kaon akong gusto kay ganahan kong challenge. Kaya may challenge ng dulhog, hindi man ka mixer to import. Para nako lindutan sa kaon Okay. kasi kami ana daman mi og makamang-kamang nindot man ang mukamang ko padulong sa sir sa kinaadman. Saka, yun. Ano man sir? Di pa makakaabot sa pinakatumoy saka kita. Yung dulhog. O gidara na ta dulhog na padaw pang ta saka. Sa kahon. Sana di pa stable lang kuan gasak na pa. Kahon. Kahon, kaya ang kwarta sa ilaw. Huwag ko sa kaon. Kay, kuwan, padung sa langit. Lami ang sa kahon ma'am. Kay lami kamang-kamangon ma'am ba. Dulugo na lang ko. Kaya para dali. Dulugon, para madali taguan abot. Sagun na abot. Dulugon. Para daling maabot. Padung sa ubos. Man!